Udong na pod sa munisipyo. Dalian na. Mana kagamin? Mana magamin? Tara. Dali yan. Sabutan ha. Bantay na pag magkuhan ha dito ha. Isa ra kagabing higda. Dali. Iya ka dugi. Aliana oy nilakpan. Pagdali yan. Dili tamit mo pagkaatur ni. Ay, sa kay kainit. Ay, sa kunin motor tayo ka. Isa ko na? Tubigan. Isa ko na? Wako na sa tuloy na. Wala, nabuwang. Nabaman, pareha mo. No, minsan may pangistorya. Ikaw yung mga naglipad. Labi ma. Labi ma. Lagi. Malabi ma. Ayaw lagi yung naglipad yung nanay. Di na lang kami sila, ihatid ka ron. Tayo siya. Oo, diba? Hatid ka rin din ron. Tayo siya. Dito ay sundi ay. Awin kayo. Awin kayo, bubak. Ilan na? Lipat yun pa dito yung tinapuno. Sabi lagi guys, story time. Tumigag na ba? Aghag na to, alis yan ng aburas ha. Grabe lagi, grabe yung palipad-lipad first time. Tapos hindi mo kinabuhay nga ito, kinakasigang ng dagat. Salang nga po, di ay time ka. Magang ibuhat mo. Ay, kung bing-bing ma. Tawag kung bing-bing ma. Ay, tawag ko na timaritis ma. Masinod. Timaritis. Oh, siya tawag sa kayo mo siya tawag. Ay, kasi siya tawag. Beng, bakas lingkod ba? Ito yung kasi mana. Pila kasi mana? Oy. Pila? Oh. Ah. Ay. Grabe, sebutin tinggal bing-bing siguro nila. Na. Ana gudagi ra skilid ho. Ginay. Pagbinutan na. Kau. Takaw na. Dali. Bag, tara nga ng bag. Tara nga ng bag. Oh. Ganda ka na bujud. Lakaw na. Tara. Ha?
sumbag. Okay naman. Bahala kayo maka. Basta kayo maka sweldo ta dani. Lagi. Dali mas munisipyo dia. Kita kits na. Di mo lagi. Porsche dani. Ha. Asa ba nimong bag pud nga mura magpuko? Amas. Kasi mo sakta nga ri. Pura. Paman. Parang yung dulo lang to kay wai. Ikaw rin nag-drive kin? Check ko yaw. Kuya wag pili rin. Ang bisihaw. Hindi na naman ah. Sira na. Busy. Hindi ko nang dagan dito lo paro. Sige mo te. Dana na malit na siya man eh. Kunete. Bawo librihan ko. Librihan ko na ko nila. Baitin ko. Sinangag na. Hoy sinangag. Nag-suggest te. Ano na yung laim lang isulupin? Kukutin na. Hindi na magsilupin. Nag-20 mete ali. Is ama na lagi ko dare. 20. Upat ka putos ako. Ag request mo ng rate, upat ka putos. Ngana maka hindi mo magisumbag. Duha lagi. Duha. Sakto ba sa syntax sukli? Ya pagkatakan sa 20. Duha man. 20. Yung bitaw nga rong palitan nga tagutang siya rong 100. 100. Duha mo re. Wai libog. Ora ba presyon na. Bandit ta dali. Bandit ko no. Dar ba prasa? Yung ko luto ni Jack. Kan sa munisipyo guys, napit dami daris demo farm. Da. May daghang kape. Hawa ba sa ani? Nga dami kape dia. Ngita ko gamay. Ngapon te. Na. Si nanay kay gusto mo tumutan ng kape. Ya, Jijin. Ha? Yad. Sa may tampuan. Jijin. Jijin burako. Jijin. Jijin reno. Na Facebook kung sige mo. Nalagi ni wala mo pag nagsilupin. Silupin. Mga dyan, may Sydney Sol, pwede magdag silupin. Te, wa mo kay silupin te. Wala lagi. Hala, dahil libgus. Ito punuan. Dah. Adi dia lahi diri. Ano saman? Mangyum. Naragyapon. Hala, nalain na lagi mangyum pun. Dapat ko. Kay silupin. Yung tagdagan tagdagan ka lang dagan natin madaw. Kuha ko dia. Balik. Yato dyan na tete, kung alianak ha. Balik ka. Gasolina. Wala na si Batman. Na, kuha mo ganun tanuman. Lahi ko ng dari kay kuha man eh. O basas, kuha man eh. Yung Tulo. Yung sito, hang binuwan. Ano yung avocado ninyo nga. Kasi nga ito na silupin na ito. Mo inaani ko. Yung amigo. Ala, nambay mo bayabas. Aba. Naalti bayabas bitaw. Nagbubunga to ah. Kalagig atong tuwad. Chiko rin ang pangadoon. Signay silupin na siyang bag eh. Wah. Labang may isnak niya. Ngadot na na bayabas.
ni ka ni. Maghapon, tanong lang na to. Maghapon ko. Plastic. Nga tubog, nga di ko makaon na ba na? Hala, di pangwa ni mo day. Basig na hinog day, mga ko. Mga dabong ka na siya. Agagmay pa. Ato lagi sa mga manok. Kaon gali ko danas na isa ni buro katong hinog. Tong hilo-hilo ba? Tamba mo gud na. Katong naidagka. Di ka nang nada nas dapat las man Peter, kada bitong naghilo-hilo. Mga yelo nga gagmay. Oh, nangwa bil ko rang hinog na. Wasag isa. Makaon di ay to. Nanundog naman si Pong YouTube. Daw, may sinakay silupin day. Nga ko dabi. Wala lagi sa silupin day. Wala silupin man. Ha? Bijaan. Nagatod may siblings. Napagabot na mo na may nag-meeting na rin. Sila nag-meetingan. Di apa day. Mari, pangulas meeting. Dahil nakabag. Sigbo palit mo, kabadyo. Jadi aso namin naghandjag kabadyo kung hindi kuligja. Ug labudyo, ug kabadyo. Anja. Sa inyo, buhol raman ng kabadyo, ug labudyo. Sa po niya yung ibutang sa lamisa na may pagkaon na. Para panintaw sa simana pa ni konsumo. Luban na yun, di ba pa? Imo minsan yung biligja im. Wah, ang tabang ra. Ha? Ang tabang. Pabang. Balik na po meron. Nana may handuman ang t-shirt na. Ito. Dahil man nila. Okay, di ba adyo? Napia. Pero talta si Sildo. Okay, kas di man Nipis ka ajo. What is you? No, nga nilagay yung cellphone pero mag-up out. Di ba man nila istili daw? Sa kilometro. Di. Nga nilagay resulta. Wala dyan inga na ba? Ipa-istili para di mag-up-out. Para di Kasi na pa niya nasa budan na. Kasi Ah. marara ba pagkasahay lagi to? Asa mo te? Kasi na Asa? Bawa lagi na. Di na tos kanto. Sundo kong Aliana. Sige, Salamat guard. Okay. Bawas na ba ka? Dami speakers gate ni Agi. Kay gisarado dito. Maju kay nade kay mag-drive naman de ka. Diyan ka ba te kang Ah. Maglakor na ba to day? Bahala. Ulit mo uli. Nama? Ulit mo uli. Amo des mo Maria Prima. As, naging sa mo sir. Nagsuwat man. Naging sa makan sir. Nagsuwatan kuno ko man pinamagtrapidat man. Yung hapak mo kuno ka. Dinakangado na ko pasaylo man. Nandiyo pa sa ilo dyan. Hapak ka. Na, maghapak kuno sir. Nakagibuhat nga sa aday. Dapat di ka manghapak day. Hawid ho. Nakiklase mama. Wa, yun hapak man ka. Ama. Ano hapak man ka. Basta di mo sapatos. Lagi sa Amerika. Bansa ka. Dahil na kay maturatas asa Amerika matugron. Ha? Bantay bitang mapabujag ha. Ay. Bakler na ba ta? Suri Sir Lemuel. Wala. Di mga dukog pasaylo. Humana, balik-balik. Pasaylo na galing ka ganina. Di makasagi hapon po ma. Kasagi hapon. Kasagi hapon kay... Balik-balik man ka. Kaya kukuhan po ni mong mabulo ma. Hindi ha, mabulo nga hiwa pagaling na mahinog.
Kapit naman na hinugma. Mapag kuhag mabulo. Mapakuhag mabulo inja. Di pa pwede. Ilaw Ganahan kog mabulo ilaw pa lagi na. Mahinog na ma. Mahinog na. Hilaw pa ma. Di pwede. Na wala magbabulo di. Wala bitaw ka. Di magpakuhag mabulo inja. Mabulo. Di pa pwede. Na mahinog ma. Mapalagi na mahinog. Na tira ganto ah. Ang ganto. Awa. Dabong pa na. Ug mahinog nagmabulo ma. Mahinog. Di kwa ito ma. Ilaw pa lagi. Wala lagi ka ni Bliss ni Kon. Di mama kuyatan ma. Papa Bert matungap kung Papa Bert mo. Kaya utang yung kikaon na tiyande. Nuli pa mo ko sa bahay. Kay